Yan ah. Kasi programa yung si Mayor. What's in the wow? Bigla ko magigagdar. Kung ano mag-food. Ito ah. Pero pa doon mas lamisa. Lamisa. Wahi ko ito. Ngayon ko ako na rin. Na? Wahi kaya ang mga kaos mahir. Da, mga bata. Dahil lang kung binazang. Ay, lihat ka sana kung siya ko ha. Ay, binazang. Mau rin ni Kuan. Mau rin ni kinanggopas Kuan. Kinanggopas kang baha. Yes. Jangan ni agaw kay. Gusto mo kayo sa... May mga bata agaw na magbuhat na. Kaya naman, magalikas na. Maraming nasi ng bag, matang bag. Itang bag Ang dami ni na naman kay Sidlan na ginatid ka na na. Imo kay Pala. Kailangan dia. Ay, morning Kuan. Katilian. Morning ginahan sa birthday sa. Ganun na isin mo. Ako. Til ako, til. Atil. Kamayo, tigil. Kamayo, tigil. Nakatili ng simod. Sobrang ganun. Pag-uwa na sila na. Jokit po. Simod, kayo mo nilingis sa mga pag-uwa. Ang bisong may pas. Dunis. Di na simod. Palingat ka dito. Beko. Uy, iba ko sa mga. Ano po? Pagita yur, pagita yur. Yur, pagita yur. Ay si Mayor, kapag nito nag-crosslit. Pagita na. Nalagi ni, pagnet lagi. Nagitsum. Dito na nagitsum. Klauwi tao. Yur. Pag-bingarik ko. Aksyon yun. Kaya pagita tayo. Kalau bukan tahu. Apa kita sih kalau bukan tahu? Las mayor pagita. Iya. Kana. Sama yur. Ada. Ikum. Agak mayor kono ikum tigija. Ada roti. Agak lama nak kenut. Wih, gitu tak? Kamayo. Ako kami ginawa kasi ang taon. Wala kaya productive man. Bastas na na ya, arang iwag-iwag. Manang ko tidak iwag mo ka iwag. Balik-balik tapos ko ng bas. Pag manok lagi. Boy kami, kalau saya tahu ni kalau tahu kita birthday dia. Lagi bawa daw. Ano wanita? Tubo tani. Sode ko dagan. Hi, babe. Kaduhan ako. Hi, babe. La. Mali isa ka uling dia ko na. Pagbubukan sa taga na. Kaya na siya pinili. Kaya sa tawo man ako sa sita. Uling ako niya. Uling ka na sa magkakot. Liog ka.
Kerja pareho sa nani na ito naman. Berat na rin. Nagsinaw ka. Ako nagsinaw. Ako ilong nagsinaw. Nagawang gapon oh. Huwag ba ako ito? Kami ang pambito. Ako ang garag panjo. Kaligo ko singot. Mona, naghinam-hinam naman na. Naghinam-hinam ng pitso, nagkadungsingot na. Beda lagi kuat lu. Kuat tahu dah. Dia lagi dapat si Ayur. Naghinam-hinam ram gani udari aja mo. Si anak Pak Ayur bang. Sa Baguio. Si Ayur. Boleh itu. Gerai. Gerai bisa singet tagad na hu. Wala ka bubo ko din. Sina. Nakagupot na dito. Hala mga anak mo. Itu tadi nangin na. Aliwan na. Puti aja na may kunati. Matu aja tadi. Kani kara matu aja ka palato. Ada kamu yang satu. Syarul di bak. Nanti kita kami. Berarti, gimana? Dapat abot. Naming mayor og mula sa ilas Purman. Kana akong sila manin harvest. Da karon da nasuot na sa among bagong butas, mayor. Kita ka mayor. Pelagaraw. Napalagaraw. Ipalit sing aki. Dapat ada. Butas na. Kang salamat ni ko. Salamat sa hatag sa among butas. Amo din masuot sa programa wa man mo uban kay namo kun sa jay. Kuan lakaw kameras mayor. Blue, lamig color. Sama ito violet. Violet na ay mayor. Dapat to na mi. Butas mi kay ag nga basak. Kuan naman. Nanay tubig. Labong na po ba sa tubigan na? Hala. Basig na yung mga alimatok, napaakan sa mi. Natubigan na bagsak sang Sagbot ka do ni magbutas. kuan, udaan. Pag magbutas te. Na ila na siguro ning taguran kay na tubigan naman. Mao nang lamig jere magbutas magsuri-suri ka nas kalabungan kay di ka mapaakag banakon. Unsa, di pagka bulingan. Mo na nakalami. Salamat ate. Nga na address USA. Ang hatag sa among butas. Salamat mo ate. Amo ding nagamit eh. Kay di makalapuk. Kay aga marabagasan ko kubagoning gipa manikyuran basig makabuling. Maazara dyan nga na ibutas. Salamat ko dyan ko sa hatag. Na, tubigan na dyan basak. Pagka dyan lagaraw. Hagbas ko na siya sagbot. Anak na, ina miding. Tubigan na dyan yun, no? Habi? Nabay ko asapa. Uy! Na ano siya ay? Maglisod na rin tabok yun. Ano ka? Tumanod ka te. Ha? Tumanod ka. Uy! Tubigan na rin sa sapa yun. Salamat sa Lord. Manigliki. Namurad ka sada. Na? Kita mo? Ate na ako pagka tubig. Uga ta nagbutas te. Basa atang tiil. Siguro manggi. Manikyura na itong tuil. Asa mo diha? Sunod na ning mga buwan o sige pag-uwan. Nanad din yung mga baki. Kung sa padiha na yung mga kanang na mga awang nga na. Anong gisod ko? Naghabang tayo ni busdik pod. Busog. Kay busog lagi ka sila ati Lilian kay na birthday. Nagas kog tukad. Hangat. Hangat na rin busog tayo. Tira mes bay sa ang Purman. Gahangat ko kato. Ako di ay. Kakaglit ko sa ati Lilian. Hangat na rin busog to. Lisod ta ginawa. Tabang yun.
Da. Ano mo rin Di. Agpurman di Aham. Purman. Nagsigang purman. Plano lagi may himol po naglayang atap. Oh, atap. Kamalig. Dating. Check no. Makita na po biglayang gusto. Gisunog mo katang pisina. Tago pisina gisunog. Ang atap. Full drop. Sunog atang atap. Sayang yun. Full drop. Diyan, ara pa yung liguna. Grabe, purman to. Karap liguna pagkatog gusang, oh, halikip. Sayang mo gayog. Diyan mo gayog. Ito. Ang liguna, agad naman dyan. Problema kang sunog. Di pagkazo. Ha? Hindi mo miglayang koan. Kamalig po. Huwag din na uwan. Na. Ulit na mi. Wah, may nakapalit og mani. Kaya wala mo na sila yung mani. Agay. Agunoy. Untakan ako sa mga tanom, agang dragon fruit kay na dagan siya sa linsing. Sukad nga ang gibutangan og tay kabog punuan dagan siya sa linsing. Dadapod. Buan to. Nga. Nga, mga sa linsing. Kulian na nagsiminto. Karong di mahugma kay daghan sa linsing mabugat naman. Dagan dyan sa linsing. Turo na sila kapunuan. Dara pag sa kapunuan. Aga sa kapunuan. Nambok po siya kay agpunuan na. Amang gipatangag tay kabo daghan. Mo sila nambok. Diya, na daghan na pa siya yung mga sa linsing. Sa kuy-kuy da. Di ba koy? Dagan sa linsing dapat isa ka sa linsing. Nasa agi wa pa ni sa linsing. Para sa linsing na. Tiri. Jadi ana pud. Daghay mga nanubong sa linsing gagmay. Na. Gagmay mga sa linsing nanubo. Kare. Daghan na po siya sa linsing. Kuwang nga maging sa ligid sa ibabaw. Lani. Apa na yung papanday puhon. Para na sila tajan ba? Kay, mura kong nang dragon fruit. Kurang tanang kong dragon fruit. Dragon. Dahil siya masalinsing za. Aga tong gihatag ni na may gihatag ni Kuan. Sir Zacarias Puguso. Isang ipahatag dari na buhi na pud. Di among pakitan. Wa pa siya gibatang sa amin sa kamunggay. Ya. Dara, Sir Zacarias Puguso na. Nanalinsing na siya. Gibutang sa laban sa kamunggay. Pagkataas na rin si Dari. Jadi po daga sana nasa linsing. Daghan gagmay na. Daghanin ang punuan, di man ni kapuno. O di apa di ay. Enang tanan. Di apa. Sir Zacarias Puguso. Kani tulo. Uy, Wa pa si Janeng sa linsing. uy bu. Oh na ade ay hapit na sa linsing kamay palaman jud. Pero sunod ada mugutot na nang isang kuan sa linsing. Buwak din. Nga ato tanong ako eh. Buwak na natatiri no. Tanawa. Di ba koy? Ate manani koy ha. Og kuan. Mo dala ko sa tagbilaran ate maning ang tanom. Narambok gud siya. Dala pa ni isa. Wala naman tayo koy manalinsing man ako eh. Para magnaupaw. Daghang mga buwak.